Sayon lisod. Sige. Tungod sa kalisod, imong gipatakan? Sir, nga naman day patakan. Okay naman siguro patakan mo kay lisod man. Mani may tabo kung imong patakan. Kaning TV, kaning TV, pakapin ra ni sa remote. Nya kaning electric fan, nindot kanig tingog nga electric fan. Sakto kung gipanulti o di. Kung ingana akong sinultian, mutuo pa mo sa sunod na kong isulti? Musalig pa mo sa akong sunod isulti? Dili na, kay nga naman. Kabaw mo nga sayop akong gipanulti. Kung imong patak-an ang answer, ana, ang answer kintay nimo sa number 1 kay 100. 100 na, sir. Nya may go wrong na. Ang unsi tanaw sa classmate nimo, kasaligan pa ka og math o di na? Dili na. Nganong importante nga check imong answer kung ingani bisag sayon pa na og lisod kay aron mo salig imong classmate nimo. Kay kung imong patakan, why mo salig nimo? Sir, nalagi panahon sir akong gipatakan na sakto. Usahay ang pariha matsamba og tag-an nimo bisag wa nimo tuyo makaibaw ka la cellphone mo ni gitawag tsamba. Nay panahon nga bisag ipatakan nimo sakto imong pataka pero mas daghan ang sayop kaysa sakto. Oh, pero mas daghan kang pildi kaysa daog sa piriyahan. Unsa kung but pasabot? Kung di ka kamao niya imong gipatakan, ayaw pag-expect ma-check ha. Pero kung bisag lisod niya, imong giswayan o answer, pag-expect gihapon nga marong ka, kay lisod man. Pero at least nisuway ka. Ayaw patak-i ang sunod. Kay kung imo ra ng patakan pen may, why mo salig nga classmate nimo?